Para. Ang manulong na nga ita, ba sila nakaramong siyang Pigilan beses yan. ta may tabuya mo. Kain lang ako to. Kain lang ako to isan. Wala yung nabago. Analiw kindi makaw. Ay, lako ang ko'y kagawad. Ako supaya, Donald. Amigo mo na. Amigam. Terto si Kaya. Kung na ba yung pangkingan? Ay, parang si kagawad kundi sa lakwang ko. Okay, Oje Miss Beautiful. Ah, Oje ka. Lang ka po. Ah, Ano na ako yaman sa atin na simbahan. Apa na simbahan niyo? May ganito naman. mga lukala mga kagawad. Punta lang mo lang simbahan mo. Ulang ka po di Na, ay, noon tumukagaw. Alam mo, Chukutan. tesalo de sigarilyo daratan na tamirinda daoy. Matindang kura. Ata na aso ipasigirili tiga tiga tinderda. Lawat. Pasigirili dala ba mo? Ang merinda dahil. Ah, Ilang tang kagawa. kaya pa kata ulit. Muna lang dati dapat yun. Merinda na dyan. Merinda tigawad. Yari. Enyo. Super. Ya. Dew. Salo yung merinda yan na eh. Nya, Kubra sa saliw ba di tan ba tali. Ay, kubra Na ko. sa kulang tan. kawi ki ima ta para yurata kinan wala gogo labas. Okay, Maria. Okay, Ah, tulang yun naman natin ha. ay tungutan. Ari ko lang number 1. No number 1 dakla mo ang latan. Muntag. At sa kampoon. Ano aglas kundi akilaban ta analon sipot ko no kapitan. Burado ko. Ngayon, kasi, Oh, bigigan. salamat. Katawa kagawad. Pinay na. Manalo ka alam Majima. Mga ako mga sisiri alam nga. Mayaman na ba sa mga salitan? Yun na. Ay, tawa yan sinagay mo. Wala isa lang. Ay, oh, sige. Tadi mga nakraban nakin. Ang ila may. Oh, sige. Mga nakrabat na. Bayan. Kira yan. Mga nakatong. Agak kasing ko. Ay, gali dyan sa abak. Lukong ko na gali dyan sa 50 tayo. Ay, gali dyan na. Hindi ka roon pa kayo sa gawin na merinda yun. Nagkaluyo. Oh, ate, nilo ka ng daramay dwara ay. Nan, anila dala ay. Sa liw pure. Palali. Ni dala ay. Yan. Ito. Kaya apa ang sabi
ito, ayan. Yan. Kali puro kami lalamon na eh. Sekarang para may ay nan yan. Palma. Ay, God! Ni Maria niya ke Bikang. Ah. Libar-libar. Ako ulit sa saya eh. Palakapan mo. Ratan. Madadakot sa lalaban. Ha?